Shift gear. So Kaiser, clear dyan po tayo. Shout out. Reading friendly gauge. Oh yeah. Ayan. So friendly gauge na po to. Naka ano na po si Jan, Sir Jan. Naka 1538 sa sprocket combination niya sa XRM. So pwede na yung sa XRM ilagay sa radar G natin kasi swak na swak rin yan. Sa akin naka 1536 stock pipe, naka stock pipe po lahat kami. Ang naka ano lang sa akin is naka big elbow lang po ang naka diferensya. Yan, so dito tayo as usual dito sa lugar na palagi nating ginagawa ng reading. Yan. Ah. Yeah. Yeah. Ay. Flat lagi mga bante. Ha? Di na ma-flat. Nahiwi ra bang kanyo to? Kulang jud. Nice. Nay vulcanizing dito. Ubanta na unahan. Ayan, natapos na. Salamat ya. Okay. Okay. Grabe. $100. Yan, cashier dyan, 100 tayo. Yan, 100. Hindi kami nakadapa. 100. 110 na si mo ha? Pag-overtake na ko. Pag-overtake ni mo, 100 na sa kuha. Laig yung reading yun ako ba? Oh. Pagbalik na ko. Oh.
Kuha ako 100 ra. Oh. 100 ra kuha gyud. Lahi ra gyud ba? Dagan lagi na yan lang nga dili daw to accurate akong kan sa gearbox sa kuan. Sa Reader G dapat gid akong hapit na. Lapas agad. Grabe ba, stuck ra. So yan, balik. Isang balik. So 110 sa kanya. Oh, diri ra. Yeah. Yeah. Pauna natin si Sir Jan. Naka 1538. So walang dapaan to. Shell run to na walang dapaan mga bay. Third gear, fourth gear. Grabe. $100 tayo. 100. Ah. 100. Yan. Thank you kay Sir Jan. Sila 110 jud. 100 lagi sa gitapad, nagtapad ko nimo. 110 na gyud, di mo nakita. Lagi. Sige, ikatulo, baylo tag helmet. Ah. Last. Yan, sige pa. I'm a rider, provider, bring the heat gun. May sasakyan. Di bali na ang maiwit, basta hindi lang madisgrasya. Ingat-ingat tayo mga lods. $107. Wala takabot 110.
So guys, kusog kayo. 17 ay. 117, kusog kayo. Kusog kayo ba? Sa, uma. Kusog siya sa last. Pero hinay siya sa starting. Tagtap na kay, udahan ko na mo eh. Hadlo kay. Na may mga sakinan god. Yo, bro.